Kalubaton mo ko? Kalubaton na. Ground lang na. Paubos na. Never. Pasaka. Manangit ta to. Dili na eh. Dito ta. Magpata sa gawas, patan. Zumba party. Zumba na. Nari mo, kino na? Do not enter elevator if wet there. It wet? If wet. Basa-basa. Ganun dahil siguro ta. Okay na. Nakaagita kayo na. Ay, nakapato naman sa talento. Okay naman vlog dito bro. Ayun, cinema sounds. Ata magi na bigga. At suway na kagina no? Terus dito eh. Mapit na. Ako kita nih. Gagaw na. Kailangan. Naka-vlog na kong balik mo din eh. Ang problema ni, dapat ka ni storage area, room? O storage ba? Apo, ka-vlog na nun ko. No? Naikaw din mo? May itong dani ka. Wala yung nag-chicken kay ka. Wantay ka? Wala pa ba? Sa balay. Ano na sila ka? Gapon mo sila, na? Asa magi ka? Ay, parin na. Parin na. Grabe initan, unsan man eh. Pagkali. Grabe nito eh. Asa bagas? Kilid? Nung natindahan dia. Asa pangannya? Ana, na si Minlimin dia. Kamor bread sa. Lain na nag-uak ko ra unsa. Naga ka kuyog kung ilaw ka. Karo ba? Nakita? Adoro deh. Gak. Vacuum apa din ano? Dipuel ha? Na, dipuel mo ni. Ay, may nang tubo gamit eh. Kuwan ba dapo? Oh. Motor. Kota ko ikaw. Kabog na to?